In ano'y kulim, lasot dabar ni kita imit, labiad ha imit, kaya wala kita mo batok sa mga pulong sa maturan, kundi sa pagtapik sa maturan. Matod pa sa usa ka pare, tagoon lang nato sa ngalan nga Darwin Gitgano. Matod niya, ngano daw, nga gitugutan sa Pope, nga basbasan ang same-sex marriage. Aron raw sila mapaduol sa Dios og mabago, matod pa niya. Pagkada kong binuang ana mga igsuon, nganuan, unsay mapaduol sa Dios ug unsay mabago diha sa mga LGBT, hinumdumi nga sukad sa pagkahimugso ni anang mga LGBT, mga Katoliko na sila. Og nabunyaga na kana sila sa Roman Catholic isip mga Kristiyano, di ba? Og nag-atina na kana sila kanunay sa misa sukad pa sa ilang pagkabata. Pero sa diyang midako na sila, nahimo silang mga bakla. Ha? Kung ang Dios anaa pa sa Roman Catholic, dili unta sila mahimong mga LGBT o dili mahimong mga bakla, tumboy o uban pa. Labi na nga ang ilang mga ginikanan, mga dibutadong Romano Katoliko. Di ba? Niya pa, tanawan ninyo ang mga presuhan. Sudungan ninyo mayo ang mga presuhan. Kinsa ang nangapreso diya nga mga kriminal? Halos ang tanan diha mga Katoliko Romano, mga kaigsunan sukad pa sa pagkabata. Pulos na sila nabunyagan sa Roman Catholic, pero unsay gidangatan nila nahimong mga kriminal. Mauna nga ang presuan mao ang ilang gibagsakan, no? Buot ipasabot ana mga igsuon nga walay Dios diha sa Roman Catholic Church. Kay puro ra na mga Diyos-Diyosan ang anaa diha mga igsuon. Karon, kinsa ang nagpasiugda sa mga diskuhan? Di ba, mga Katoliko? Kinsa ang nanag-iya sa mga beer house, mga gibar, o mga kahilayan? Di ba, mga Katoliko? O kinsa man sad ang kasagarang mga customer nga mosulod diha sa mga gibar, beer house o mga kahilayan? Di ba sagad mga Katoliko gihapon? Nga pulos mga binunyagan sa Roman Catholic Church? Apil man gani ang mga pare mosulod man gani diha sa mga beer house, sa mga gibar o sa mga kahilayan? Kay ang mga pare otro mansad nga mga palahubog, dili ba? Og kinsa ang nanag-iya sa mga sugalan? Og kinsa mansad ang mga sugarol? Di ba? Mga Katoliko gihapon? Og unsa ang reliyon sa mga drug lord og sa mga drug addict? Mga Romano Katoliko gihapon. Og unsa ang mga reliyon sa mga kawatan nga mga politicians, di ba Romano Katoliko? Og unsa ang mga reliyon sa mga scammer, og sa mga burkat, og sa mga snatcher? Halos mga Katoliko gihapon mga igsoon. Og unsay reliyon sa mga abortionista, mga mamamarang, mga Romano Katoliko gihapon mga igsoon. Og karon, asang dapita nga ang mga Katoliko duol sa Dios? Darwin Gitgano. Asang dapita nga ang mga Katoliko maduol sa Dios o duol sa Dios? O sa unsang dapita o sa asang dapita nga sila mabag-o? Walay kabag-uhan diha sa Romano Katoliko. Walay kabag-uhan sa mga kinabuhi diha sa mga Romano Katoliko. Darwin Gitgano. Walay kabag-uhan diha o walay duol sa Dios diha. Kay ang tanang Romano Katoliko
For your information, layo sa Dios. Labi na ang mga pare o ang mga madre, layo sa Dios. Kay wala sila magtudlo sa kamatuoran. Ang ilang gitudlo, mao ang pagsimba sa mga ribulto, mga Diyos-Diyos. O ang ilang mga binuhatan, ilang gipakita sa mga tao nga sila mo apil sa mga disco, sila mo apil sa paghubog-hubog, sila mo apil sa pag-adik-adik, o sila manulod sa mga gibar, o sa mga beer house. O ang ubang mga pare, madre, manulod sa mga sugalan. So, alagad na sa Dios, na ay Dios ang ilang kinabuhi. Sa ato pa, layo sila sa Dios, o sa laptod nga pagkasulti, wala sila'y Dios. Wala mo'y Dios, mga paring Katoliko, wala kamoy Dios. Ang inyo mga Diyos. So, hangtod sa sunod, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch haba Bishem Adonai, Baruch haba, Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua Mashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman sa nasulat niini. Baruch haba Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.